kung sa Bisaya, hope. Job chapter 10 verse 1. Atong basahan kini matud pa ni Job, "My soul is weary of my life. I will leave my complaint upon myself. I will speak in the bitterness of my soul." Wala ba'y Bisaya diha mga igsoon ko? Nagloading daw. Matud pa din ni, "My soul is weary of my life." Ato ni basahon sa Bisaya. Doon na lang sa atong Bible, mga igsoon ko. Para masabda na to. Madod pa ni Job, ang akong kalag, gikapuyan na sa akong kinabuhi. Doon na ba sama kang hob na to din hinga? Gikapoy na ka sa imong kinabuhi. Yung ka nga, I'm tired of this life. Sige na lagkog kaon. Daghan na kayo kung kwarta, gikapoy na kung aning kinabuhi. Murag dili mo na ang purpose, no? Kasagaran purpose, ganun mo reklamo ka o kapuyon ka sa kinabuhi. Tungod sa kalisod. Tungod sa pagsulay. Manang siyob ningon siya. Ngano iyan ang nasulti, kay aning nga point sa iyang kinabuhi, humana ang pagsulay niya. Nakaagi na siya. Nakasinati na siya sa grabe nga pagsulay. Mao nang ningon siya, I'm tired. I'm weary. My soul is weary of my life. Ang akong kalagi kapuya na sa akong kinabuhi. Muna yun siya, ipagula ko ang akong kagool. Ako musulti sa kapait sa akong kalagi. Gusto ko magdala sa pulong sa atong buhay nga Diyos. Actually, mga igsoon ko, nanay minsay ang Ginoo nga giandam, pero I don't know why God changed His message. Siguro doon ay nagkinahanglan ani nga mensahe karon. I'm weary, but I'm not giving up. Pwede sab, I might be weary, but I'm not giving up. Yes, ikapoy ko, pero dili ko muundang. Ang tanan mo, praise the Lord. Og sa mga wala, gikapoy pa, pwede nga kapuyon ko. I might be weary. Pwede nga maluya ko sa unahan, pero dili ko muhunong. Ang tanan mo, praise the Lord. Let's pray, Lord, bless your word, bless your servant. Bless sa tanan nga imong mga katawhan, Ginoo, i-bless sa tanang partisipante gikan sa labing bata ngadto sa labing hamtong. Tagbuha ang among panginahanglan pinaagi sa imong mga pulong karon. Liguna ang among kalag, liguna ang among espiritu. In Jesus' name, we give you all the victory. Amen and amen. Let's clap our hands unto God. Hallelujah! Hallelujah! Makahimo na mo sa pagpanglingkod, mga igsoon. Matod pa, nag-search ko, mga igsoon ko. Matod pa sa kasagaran nga, sa survey, kasagaran nga mahimong rason, o usas sa mga hinungdan, nganong dunay estudyante nga maluya, o muundang na sa pagtungha, o pag-eskwela, kay gikapoy sila, o lisod ang exam. Diba? Amen? Sa una, di ko ganahan mo eskwela kung wa ko'y bound. Say, mapo na hinungdan. Kadumdum ko, elementary pa sa Bayugan, ang bound ako sa buntag, 5. Bound sa hapon, 5. Naapa man to sila lolo o lola. Dako naman na sa una. Ang ice candy, piso. Ang ginanggang o kanang banana Q, isa katuhog, piso. O 50 gani. Sa akong naabdan, piso. Pastilan. Ang 5 daghan na kag mapalit. 2 na ka ice candy. O 3 ka ginanggang o banana Q. Pero karon 5, isa na ka ice candy. Ice candy ni Bingbing o ginanggang ni Roy. Na sila. Muna nga mga bata, sa una, pag mo eskwela, wag na naibaon. Sa una, elementary ko, 5. Pagbalhin na mo, direkti mamana, 2 na lang.
Paita. Kadumdum ko ato elementary dos. Piso, isa ka juice, isa ka saging, oh. Pwede na dos. Pag high school, wa na gyud. Igo na lang ta paitoy-itoy atong mga arki nato nga mga classmate. Inigting recess, atik-atik daig tuon. Ang uban ang gawas, ang waybaw nagtuon-tuon ra. Start ta, magtuon ko kay exam. Test, pero waday baon. Andanan ming amen. Amo na ang uban, pag college na, pag high school, okay lang, banjing-banjing. Di ba? Okay lang, dili magtuon, kay makapanundog raman ka. Okay lang, dili magtuon, kay na may mga classmate nimo nga muunong po, di po magtuon. Mo nang mga zero mong tanan. Pero pag college, dito nagsugod ang tinuod nga bugno sa pag-eskwela. Mo nang pag college, okay na pag makatres. Basta mo pasar, matod pa ni Duterte, saan man ako ng 79, 77, 78, 75 ra, okay na. Tanawa ko no siya nga 75 na, presidente. Pero katong mga classmate niya nga magna cum laude, sila Arthur Tugadi, nahimo ra niyang trabahante. It is a motivation to those who are low in grades, nga dili basihan ang grado. Kusuga na makpak sa mga 75, oy. Hallelujah. And tanan mo, praise the Lord. Usapod sa mga pinakahinungdan, nganong dunay mga Kristohanon nga nangaluyas sa pagpangalagad tungod kay gikapoy sa mga pagsulay. Look what the life of Job, unsang nasinati ni Job. Example sa Biblia, matud pa mga igsoon ko, niya sa Job, Kapitulo 10, versikulo 1, ang akong kalag, gikapuya na sa akong kinabuhi. Tanan mo, praise the Lord. Tungod sa pagsulay nga nasinatian ni Job, niabot na sa punto sa iyang kinabuhi, nga niingon siya ang akong kalag, gikapuya na sa akong kinabuhi. Murag di naman ni mao. Murag pirmi naman lang niingon nani. Kapoy na. Ang tao wala man siya nireklamo, nga gikapoy siya, kay daghan siya pagkaon sa iyang lamesa, daghan siya pagkaon sa iyang refrigerator, wa man siya nireklamo, kay gikapoy na siya bilang sa iyang kwarta. Bisag unsa kadaghan sa imong kwarta, di yung kakapuyan siguro mo bilang excited ka pirmi. Hoy, kadaghan na ni. Pero wa na gani kay bilangon. Diha na ka magsugod og pangaot. Kapuya aning kinabuhi, aoy. Gusto ka mo palit og buwad, ginamos nga ngisi-ngisi. Di ka kapalit kay wa na kay makuot. Tanan ming praise the Lord. Ingunana si Job ganuman, nawala tanan niyang kabtangan, tanan niyang mahal sa kinabuhi, asawa na lang nabilin. Ug ang asawa ni udyok bagyod kang Job nga Job. Naunsa naman ka? May pag magpakamatay, may pagtunglohon nimo ang Dios ug magpakamatay na lang ka. Tanan ming praise the Lord. Tanan ming amen. Murag niabot sa punto nga wala na siya kasabot sa mga panghitabo. Hinungdan, mibati siya kakapoy sa iyang kinabuhi. Usahay ingon ana ang atong bation. Sa kadaghang pagsulay nga atong nasinatian, murag makaingon na tanga, di nako. Ang relasyon bitaw sa mag-uyab, kung toksik na sigig away, wa na pagsinabtanay, magbuwag na ta. Sa may alangayan nato ang atong relasyon. Mo ganing nagrelasyon ta, kay maghigugma ay ta. Kung makigrelasyon mo, nga ang foundation dili gugma, ayaw na lang mo pakigrelasyon, palihog, para walay maguba nga pamilya. Ang tanan mo, praise the Lord. Mo man ay hinungdan sa kalibutan. Sa Amerika, mo nang uso ang annul, ang divorce hunong. O kanang putol. Wala.
pirma divorce. Minyo na puglaing. Ano man? Uman, magigminyo lang kay, uy, dagay kwarta ni. Anak dato, aminyoan. Walay gugma. Ang tanan, mingog praise the Lord. Ang tanan, mingog amen. Mo nang si Job, wa siya kasabot. Ingon ana po usahay ang bation sa atong kinabuhi. Hinungdan miun ta di nako. Pero lantawa si Job, usa sa mga hinungdan, nganong bisan sa kakapoy nga iyang nasinatian, bisan sa kadako sa problema, ug pagsulay nga iyang nasugatan, apan nakahimo siya, paglahutay ni ining tanan. Tanaw yung statement, Job 13 verse 15, ingon siya, kana tungod kay wala niya giwala ang iyang pagsalig sa Dios taliwala sa iyang kasinatian. Ingon pa niya sa Job 13 verse 15, though he slay me, yet I will trust in him. But I will maintain my own ways before him. Mo na iyang gingon, Job chapter 13 verse 15, kanang puno na gani kas pangutana sa Ginoo nganong nahitabo ni sa imong kinabuhi, pero di gihapon nimo kapugan ang imong kaugalingon nga mosalig gihapon sa iya. That's what Job experiencing. Though he slay me, yet I will trust in him. Wa nakakasabot, daghan nakag-question mark, pero nagsalig gihapon ka sa Dios. Kanang ang expectation sa mga tao nga madungog nila sa imuha, mo ang pagtunglo, mo ang pagreklamo, mo ang pagbagulpol, pero ang nigawas sa imong mga ngabil, pagdaig o pagsimba gihapon sa Ginoo. Una ang yawa, ingon ang yawa, excited ako unsay ingon ni Job. Mutunglo na ni sa Ginoo, nawala na tanan niya kabtangan na apagyud sa balatian yung mga anak nga matay na tanawa siya rug mudahig paghapon ni sa Ginoo. Pero unsay nigawas sa iyang mga ngabil, hubo ko nga migawas sa taguangkan sa akong inahan. Hubo sab ko nga mobalik. Ang Diyos ang naghatag. Ang Diyos sab ang magbawi. Dalaygon ang pangalan sa atong buhi nga Diyos. Ang tanan mi praise the Lord. Mauni ang nakanindot kung magpabilintang mga lagad sa Ginoo, kay bisan hanukan ta sa dagkong pagsulay ug mga problema, hinungdan batiw nato ang kaluya, apan kung makamao paghapon tang mudaig ug mosimba sa Ginoo. Ingon pa sa atong buhi nga Dios, you don't need to fight in this battle, kay kini nga gubat dili atoa, apan iya kini sa Dios. In spite of what we are experiencing, in spite of what we are going through, luyo sa pagsulay, luyo sa mga problema, kung kamaulang gihapon ang mubarog, mudaig sa Ginoo. Ingon ang Diyos, ayaw kabalaka, barog lang, tindog lang, ako ang makikaway alang kanimo. Tanan mi praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ang atong buhaton maulang ang pagpahimutang sa atong kaugalingon ug mubarog, mudaig ug mosimba diha kaniya. Tanan mingong amen. Amen. Dili tanan natong battle kita ang makig-away. Ingon ang atong buhi nga Dios, just stand still. Di ba kang Diyos sapat? Multitudes of soldiers sa hari sa Syria, sa makabaga, sa balas, sa baybayon, na problema na si Jehoshaphat. Pero once, usang niyang gibuhat, adisir siya ni Adto, di atubang siya yung kaaway, nideklara siya prayer and fasting sa tibuok na Juda. Pandunay minsahi ang Diyos nga gipaabot sa iyang katawhan. Ingon ang atong buhi nga Diyos, you don't need to fight on this battle. Dili na nimo kinahanglan makig-away paniini nga gubat. You just stand still
and see the salvation of the Lord. Tanan mo, praise the Lord. Pero sa sunod nga mga verse, samtang dito sila, giatubang nilang ilang kaaway nga nagpadulong sa ila. Kung sa ilang gihimo. Ingon ang Biblia, when they start to praise, to sing praises to God. Sa dihang nagsugod sila pag-awit, paghimaya, pagsimba sa Dios, ang mga manulunda sa Ginoo misugod na pod og lihok. Ang tanan mingo, praise the Lord. Manang ayaw ko ninyo ingna nga walay mahimo ang imong pagdaig. Ayaw ninyo ingna nga walay mahimo ang atong pagbana-bana dinhi. No, there is power in our praise and worship. Sa imong pagsaba-saba karon, tunay manulunda nga nagalihok. Doon na kay problema sa inyong panimalay. Doon na kay problema sa imong health, sa imong financial. Samtang nagdahig ka karon, ang malulunda na ay naglihok, naghikay, pagtagbo ni atong mga butanga. Nasulti ni Pastor Abaw, katong testimony nga nisimba sila. Nawa sila'y paniudtohon. I don't know kung gisa to nga kaigsuonan. True to life story. Umday paniudtohon, simba ta! Daig ta sa Ginoo karon. Bahalag wa tay paniudtohon inig uli nato. Daig sila sa Ginoo. To make the story short, pagpanguli nila, isa kabulig na saging ang guliboy, di ba? Gisandig gawas sa pultahan. Testimony ni sa kaigsuonan. Pag-uli nila, uy, naa na may saging gisandig sa kabulig. Wa man siguro yung mga has kuno ato pagbutang dito sa diskanso. Kay naa kuno'y iro. Musulod ka dito nga di makaila. Pakong ka sa iro. Bisag nagdala pa kag isa kabulig diya. Sabay kalibutas, iro nga kanang imong gidala blessing day na. We believe that it is the angel of the Lord. Nagtagbo sa need sa iyang katawhan. Oh, nga naman, kung ang problema atong i-entertain, mas mudako ang problema. Kung ang pagsulay atong i-entertain, mas mudako ang pagsulay. Pero kung atong baliwalaon ang problema o pagsulay, ug atong himayaon ang atong buhi nga Dios, mudako ang Dios, mugamay ang problema. Ang pinaka-purpose sa atong pagsimba dinhi is to magnify the Lord. Ang pinaka-purpose sa atong pagsimba dinhi para himayaon o ituboy ang Dios dili ang atong problema. At namin mo, praise the Lord. Bisan ang giila nga usas sa mga banggiitan nga maggugubat sa Biblia, mibati og kaluya. King David. Si David, one of the greatest warrior in Bible history. Siya ang nakapatay kang Goliath. Higanti 9 feet. Pero niabot sa point nga naluya siya. Danaming og amen. Psalm 69 verse 3. A son of David ni. Matod pa niya. Naluya ako sa akong pagtuaw. Nauga na ang akong tutunlan. Ang akong mga mata na halap na samtang nagahulat ako sa akong Diyos. Muna yung statement ni David. So, dili gagarantiya nga mighty men ka, dili na kamaluya. Even great men fall. Si Samson, di ba? So may nakaila din hikang Samson. Dili si Lili nga baron. Samson man. Samson, kusgan. Pinakakusgan nga atong ailhan sa Biblia. Mupatay og lilibo ka tao, siya lang usa. Pero, nahagbong sa paan ni Delilah. Mo nang naikanta nga, why, Delilah.
Tanan mo, praise the Lord. Pero kabalo ba mo, unsay pinakahinungdan sa kusog ni Samson? Unsay pinakahinungdan nga nung naluya si Samson? Sa panahon nga wala na diha kaniya ang Espiritu sa Dios. And tanan mo, praise the Lord. And tanan mo, praise the Lord. Si David, ang tao nga gitawag sa Biblia og sama sa Dios og kasing-kasing. A man after God's own heart. Banggitan nga hari sa iyang panahon. Apan miabot sa punto nga naluya siya. Amen. 2 Samuel chapter 30, banto 31. Katong sa Battle of Ziklag. Sa Amalekites, katong gidala ang tanan nilang mga anak o asawa. Nga naghuna-huna na ang mga sakop ni David sa pagbato kaniya. Matod pa sa Biblia. And David was so greatly distressed. Tanan, praise the Lord. Pero usa sa mga butang, naghatag niya kadasig, taliwala sa iyang grabe nga kaluyahon. Ingon ang Biblia, David encouraged himself with the Lord. Tanaan mo, praise the Lord. Sa kalibutan, pag maluya sila, madiscourage sila. Ang ilang daganan, beer house, maghubog, mo nang abrihan ni Sir Bok, beer paday. Pero pag human sa ilang inom-inom, tagay-tagay, dugang na pod problema. Dugang man hinoon ang problema, wa man hinoon na wala. Ang tanan mo, praise the Lord. Nadugang man hinoon ang kaluyahon. Kay nagsigig suka, kay hangover. Isa may di maluya, sige kag suka. Di na ko mo inom. Kaisa na lang. Tanan mo, praise the Lord. Ingon ana sa kalibutan, mga igsoon ko, apan salamat na lang kay nangalagad ta sa atong buhi nga Dios. Wala sa bino, wala sa bisan unsa nga butang ni ining kalibutana ang naghatag nato og kadasig. Apan ang atong kadasig na alamang nato makaplagan diha sa atong buhi nga Dios. Mao nang statement ni King David sa Psalm 71 verse 5 to 6. Matud pa niya, kay ikaw ang akong paglaom o Ginoong Dios. Gikan ni siya niingon nga naluya na siya. Pero sa 69 man to siya niingon nga naluya na siya. Naluya, matud pa sa 69, naluya ako sa akong pagtuaw. Pero sa 71, continuation ni sa iyang sulat, sa iyang Psalms 5:6, ingon pa niya, ikaw ang akong paglaom o Ginoong Dios. Ikaw mao ang akong pagsalig sukad pa sa akong pagkabatanon. Na-conclude ni David nga walay lain niyang kadasig, walay lain niyang paglaom, walay lain niyang saligan, sukad pa man sa iyang pagkabatanon, hangtod sa iyang pagkahamtong, iyang na-conclude, Dios lang. Ang tanan mo, praise the Lord. Ingon pa niya, pinaagi kanimo na sapnay ako gikan sa taguangkan. Ikaw mao ang nagkuha kanako gikan sa ginhawaan sa akong inahan. And watch this. In spite sa iyang pagkaluya, ningon siya, ang akong pagdaig, magapadayon gihapon kanimo. Ang tanan mo, praise the Lord. Bisan gikapoy nakatungod sa mga problema, bisan ginaluya katungod sa mga pagsulay, bisan lisod na alang kanimo ang mopadayon sa unahan, apan hinumdumi ang gingon ni Haring David, ang akong pagdaig magapadayon gihapon kanimo. Maybe somebody here naglisod na unsaon pagpadayon sa unahan. Because of trials, problem. Kayong kangabal, diri naman lang kutaman. Matod pa sa among magwawali, katong Huwebes. Matod pa niya, doon na kuno'y time, nga musurinder na tana siya sa pagpangalagad.
Naninibalik siya sa iyahang bisyo. Pero salamat na lang doon ay Diyos. Ang tanan mo, praise the Lord. Walay makagarantiya sa ato din karon kung hangtod kanus ata magpabilin nga ligon o kusgan, maabot jud sa point nga maluya ta. But let us remember the word of King David. Maluya ko pero dili ko muundang sa pagdaig kanimo. I might be weary, but I'm not giving up. Sorry, Satan. Pasaylo ako sa tanas, pero dili na ko ihatag sa imo ang akong mga pagdaig. Si Satanas, excited na siya makadungog sa pagtunglo ni Job sa Diyos. Pero ingon si Job, sorry, giwala ang tanan sa ako, gikuha ni mo ang tanan sa ako, pero dili ni mo makuha ang akong pagsalig sa Diyos, ang akong pagdaig sa Diyos, ang akong pagsimba sa Diyos. Hallelujah, let's clap our hands unto God. Mao nang sa mga igsoon ako nga natin karon kung mubhati man kag kaluya, it's okay. But please don't give up. Ayaw og hunong, ayaw og undang, padayon tang mga lagad sa Ginoo, padayon tang musimba sa Dios, padayon tang mag-uban sa pagdaig sa Dios. Kaya mo na purpose sa pagsulay. Mo na purpose nga nung sulayon tas kaaway. For you to stop serving God. Yung naipulong sa Ginoo nagdasig sa ato. Satan, I might be weary, but I'm not giving up. Bisag maabot sa punto nga magsaguyod na ko padulong sa simbahan tungod sa kadaghang samad nga akong nabatyagan, tungod sa kadaghang samad nga akong nasinatian, pero dili na ko ihatag ang akong kaugalingon sa imo kaysa Dios rani. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Niabot na ba sa punto nga kapoy na kaayo ka? Niabot na ba sa punto nga laay na o ka na ka, espirituhanon? I would like to tell you today, kung moduol ka diha sa Ginoo. Tanan mo, praise the Lord. Tanan mo, praise the Lord. Hallelujah. Kumutawag ta diha sa Dios, siya maghatag kanato og bag-o nga kusog. Hallelujah. They that wait upon the Lord shall renew their strength. They mount up as eagles and not be weary. Tanan mingog, amen. Si David, bisan sa kakapoy, bisan sa kaluya nga iyang nasinatian, daghan siya pagsulay. Gawas lang katong namatay ang anak. Gawas lang katong giluib siya, katong nakuha tanan niyang mga asawa, mga anak. Daghan pag mga time nga niabot siya ang kinabuhi, nga naluya siya. Pero tanawa, usa sa pinakadaghan og na-compose nga awit sa Salmo nga libro, si Haring David. Danan mo, praise the Lord. Why? Every time that he was in a weary, na siya sa kakapoy sa iyang kaugalingon, wala siya ilaing buhaton, ingon pa niya, budaig siya musimba sa Ginoo. Please, bisan taliwala sa atong kaluyahon, taliwala sa atong mga kakapoy, bugno sa kinabuhi, balay runon, tanan, pisikal. Tugutan nato nga atong kalag magtinguha lang sa gihapon nga mudaig musimba sa Ginoo. Because this is what
we're going to do. Mauni ang atong buhaton. And this is how we fight our battles in life. Tanan ming amen. Tanan ming praise the Lord. Maunang sa kinabuhi ni Job, kung imong lantaon as a conclusion of this message, sa kinabuhi ni David ug sa uban pa Joseph, di bisan kinsa man mga igsoon ko nga naa sa Biblia, nawala ang tanan diha nila, pero wala nila giwala ang ilang pagdaig, pagsimba sa Dios. Mauni nagtuklod nila nga mupadayon gihapon sila in spite of everything nga nahitabo sa ilang kinabuhi. Ingon pa ni Job, gipangita nako ang Dios sa wala. Wala nako siya nakita. Gipakita nako ang Dios sa tuo, sa akong atubangan, sa akong likod. Wala nako siya nakaplagay. Pero unsay iyang tubag, but I will come forth as gold. Sa imong mga pagsulay, sa imong mga problema nga nasinatian karon, kabalo ba ka nga bahandi alang sa Ginoo ang imong mga pagdaig? Bulawan sa Dios ang imong mga pagdaig. Wala man tay literal nga bulawan nga mahatag sa Dios karon, pero ang imong pagdaig, ang imong mga pagsimba, bulawanon na naatubangan sa Ginoo. Let us all stand today. Hallelujah. Mao nang bisag gikapoy na ka og naluya na ka sa imong pagpangalagad. Bisan nibati ka grabe nga discouragement. Please say this to yourself. I'm weary, but I will not give up. I'm weary, but I'm not giving up. Mupadayon gihapon ko, buday gihapon ko, musimba gihapon ko sa Ginoo. Bisag magkamang na lang ko padulong sa simbahan. Not literal, but in spiritual. Pero buhaton na ako na para makahimo ko sa pagdaig, pagsimba sa Ginoo. Jesus. We are serving a great God. Nagdaig tang nagsimba ta ng alagad ta og buhi nga Dios. Tugutan nato nga ang presensya sa Ginoo may muhatag nato og lain na pud nga kalayo sa balang espiritu aron makahimo ta sa pagpangalagad, pagpadayon nga mga lagad ding mga taknaa karon. In spite of what you're going through, luyo sa imong mga nasinatian, luyo sa mga discouragement, but please don't give up. You might be weary, but please don't give up. Kay dunay Dios, wala siya nagpasaga. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y lagi may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Ang akong pagdaig, Ginoo, magapadayon gihapon kanimo. Ngalan mo'y pupuri. Taliwala sa kakapoy,
Maliwala sa kaluya, Lord. Ang akong mga pagkain, tagapadayon gihapon kanimo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus, purihin ka. Di ako magsasawa, purihin ka. Sige, dahil ka ang Diyos. Buong puso't lakas, Sige, simbahan, Diyos. minamahal kita. Sige, pasalamati ang Diyos. Laging aawitin pag-ibig mo sa akin, Panginoon Hesus, purihin ka. Di ako magsasawa, purihin ka. Hallelujah. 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 Laging aawitin pag-ibig mo sa akin, Sige. Panginoon Hesus. Dahil ka ang Diyos. Dahil ka ang Diyos. Dahil ka ang Diyos. Bisada ka sa kaluyahon. Dahil ka ang Diyos. Simbahin Diyos. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin pag-ibig mo sa akin, Panginoon Hesus, purihin ka. Panginoon Hesus, purihin ka. Jesus. Jesus. Oh, Jesus. Puso mo'y laging may awa. Jesus. When everything falls apart, praise His name. When you have a broken heart, just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. Jesus. Jesus. When it seems you're all alone, just praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, greater is He that is within me, and you can praise the hurt away. You can overcome by the blood of the Lamb and by the word of your testimony. You'll see the darkness go as your faith begins to grow. You are not alone, so how can you be lonely? You have overcome
by the blood of the Lamb, and by the word of your testimony. You'll see the darkness come as your faith begins to grow. You are not alone, so how can you be lonely? You have overcome by the blood of the Lamb and by the words of your testimony. You'll see the darkness go as your faith begins to grow. You are not alone, so how can you be lonely? When everything falls apart, praise His name. When you have a broken heart, just raise your hands and say,